Ipo-ipo migo sa Tudela sa Misamis Occidental. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril! Yes, Tek, sobra usa ka gatos ka mga panimalay ang nangaguba ug ang mga punuan sa kahoy nangatumba sab sa maong lugar. Mga balay nangaguba, mga punuan sa kahoy nangaibot ug daghang kabtangan nangadamyos. Kini human na igo sa Ipo-Ipo ang lungsod sa Tudela sa Misamis Occidental. Upat ka mga barangay sa lungsod ang apektado diin dili moubos sa 100 ka mga balay ug mga kabtangan ang nadanyos. Aron maagian ang kalsada, nagclearing ang mga taga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Bisan pa man sa hitabo, mapasalamaton gihapon ang LGU tungod walay kinabuhi nga nakalas. Walay mga casualty sir kalay sa Dios. Na isa ka bata murag na ay mga bunog nga dalag ospital kay nakuyapan. So karon recover na. May na wala ray mga injury. Gipaningkamutan sa LGU nga makahatag og relief food packs sa mga apektado apan aminado silang kulang na ang ilang pondo kay sagad na gamit na sa COVID-19 response. Kanang mga barangay affected. Kaning kamot ang LGU nga makahatag sa automatic immediate nga assistance para nila sa ilang shelter, pagkaon, o etc. Sumala pa sa Pag-asa Mindanao nga ang maong Ipo-Ipo nagikan sa cumulus nimbus clouds nga anaa sa lugar ug tungod nagpadayon ang pagtapok sa bugnaw ug init nga hangin miresulta kini ngadto sa Ipo-Ipo. Dining nakita based sa weather satellite imageries dunay cumulonimbus clouds or dagong nahitabo dining nakita sa Tudela nga diin kining cumulonimbus clouds do na sa ubos ani nga sa dagong dunay whirlwind or alimpulos nga dako nga violent nga hangin. Tek, panawagan karon sa Pag-asa ngadto sa mga residente nga magbinantayon sa dagan sa panahon ug kung ugaling adunay mabantayan nga susama nga weather disturbance gilayon nga magpalayo aron malayo sab sa disgrasya. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez.